Ang kinabuhi naglahi-lahi sa matabi sa kataw, kung naay kalipay, naay kabuol. Pero kini inumang tanan sa gugma, sama sa kinabuhi ni Nanay ug Tatay. Si Tatay usa ka mag-uuma, mapinanggaon. Si Nanay simple ug buutan ug hilig sa mga mabuwakanong tanong. Para kaniya, ang buwak sama sa usa ka binhi sa kinabuhi. Kung imuhang alimahan pag-ayo, moturok kini ug mulambo. Usa ka adlaw, gisuroy ni Tatay si Nanay sa usa ka dapit nga puno og buwak. Wala sa ilang huna-huna nga mauning makapausab sa dagan sa among kinabuhi. Ako si Lily, ug mao ni akong sugilanon.